Okay, so magsugod ta no. Maayong gabi dahil sa ato ang tanan. Sige. So karon kay pulong man sa sa Ginoo atong gitun-an. Kinahanglan gyud nga ato gyud ning pangayuan o pangaliya sa Ginoo. Magampo gyud ta daan. Ato ni pampuan kang brother ni Ray sa opening prayer. So, kami pagkatap nga wala pagkapunta alam sa pagdahil sa Diyos. Ang mga mahal nga langit ron, balaan sa rangdo ng inuhanan. Ini nga nagabion Ginoo na ko kami pasalamat, matak na ngayon mo sa kami Ginoo gitigon, nadiin. Ang pagkatunan karon Ginoo, ang mga tulong. Kami Ginoo nagahangol niya kanimo, ang pagsumong pagdahil. Nagkakit kami Ginoo, kung sa iyong malang Espiritu, yung mga magagliya sa mag-agusakan na mo, na ginaginawa sa mga partner, si Brad Nico, mga magda sa mensahe dito kami mo. Pati sa Ginoo, mga mag-agusakan na mo ang mga paminaw, makakahimo sa kami Ginoo, ang makatunan sa mag-agusakan na mo. Kapag maloy, yung nagsabias. Salamat o Diyos, ikaw nagatubag sa mga pag-ampo, inyong Ginoo manawat sa mga Jesus. Amen. Okay, so karon ang ato ang pagkatun-an karon kini ginatawag nato og kabubuton sa Ginoo. Kinsa may wala pa nakabalo sa kabubuton sa Ginoo sa ato karon. So ako nasayod nga naagyo tay nahibal-an na pero dili pa gyud tanan kay baga magay ni Biblia. So ato ang kanang pasultihon si Ginoong Hesus ug unsa gyud ni ang kanang kabubuton sa Ginoo nga kinahanglan nato tumanon ba. Palihog ug basa din ha Brad sa Mateo 7:21 ato ang kanang tan-awon sa Biblia o unsa din ning kabubuton sa Ginoo nga kinahanglan nato tumanon. City, Sa giingon sa atong Ginoo din ha. Pagbasahon, 3 Kapitulo 7, versikulo 21 kanang ingon. Dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo ang makasunod sa gingharian sa langit kung dili kadtong nagtuman lamang sa gubuton sa pamahan nga tuwa sa langit. Okay, so atong masabot inha ano nga kanang sa kadaghan karon sa tao sa kalibutan. Halos tanan nagtawag yun sa pangalan sa Ginoo. Pero nganong nag-ingon man ang Ginoo nga dili tanan makasulod sa gingharian sa langit. Dili tanang tao nga motawag sa iya nga kanang makasulod sa gingharian sa langit ba. Ngano ka nga nakaingon matong Ginoo sa kay giun din ha? Kinsa kay to makasulod sa gingharian sa langit? Ang nagtuman Kadtong nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Mao ra toy makasulod sa langit. So dili enough na igo lang ta motawag sa pangalan sa Ginoo, maluwas na ta. Kay daghan ba yung mga nagtuwa na karon nga kanang igo lang ta motawag sa pangalan sa Ginoo, luwas na ta. Pero kung si Jesus Christ ang ato ang pasultihon, dili day tanan nga motawag sa iyang pangalan, maluwas. So ang maluwas kadto ra daw nagtuman sa kabubuton sa amahan. Ay naay kanang kuan ba? Kanang ginatawag nato o requirements. Tanawan ang kanang manarbaho bitaw tag kumpanya. Di ba dili ta makasulod sa trabahoan kung dili makumpleto atong requirements. Naka-experience sa mga kanang kuan mo sa kumpanya kanang dili madawat kay kulang ang requirements ana ba. Ako ana naka-experience jud ko nag-apply ko. Nya kulang akong requirements og isa. Wa ko madawat kay kinahanglan kumpleto jud lagi daw. Nya ang kulang nako ato kay kuandra kanang wala man koy kanang ID ba nga o pa mo ko national ID ato ba nya kinahanglanon man gyud nya usa man pud wala po koy vaccine na kinahanglan mo pud na karon sa kanang trabaho oh mao na nga wala ko madawat mo po na siya dito sa kanang gingharian sa langit naapod siya kanang kinatawag nato o requirements ba nga kinahanglan nato buhaton aron nga magkaato ta sa gingharian sa langit. Ako lang na siyang gibalik i-compare sa ato ang diri sa kalibutan ba nga. Dili punta makatrabaho kung dili makumpleto ang requirements nga atong ipasa dito sa sa office. Mo na siya nga sa langit, mao po na siya. Dili ta makasulod sa gingharian sa langit kung igor natutago ng pangalan sa Ginoo pero wa ta gatuman sa kabubuton. Nakaron atong sayron sa Biblia ug unsa ning kanang kabubuton sa Ginoo nga kinahanglan nato tumanon atong patubagon ang Biblia dinhaa sa Salmo 40 versikulo 8 sa King James version. Atong tan-awon ug unsa kaning kabubuton sa Ginoo nga kinahanglan nato tumanon aron nga makasulod ta sa gingharian sa langit. Kapitulo 40 versikulo 8 managing
Kapitulo 40, versikulo 8. Sahon, nag-ingon diri. Nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kaubuton, O Diyos ko, oo ang imong kasubuan, aniya sulod sa akong kasing-kasing. Amen. So ang kabubuton dahil sa Ginoo no, matod ba sa Biblia, ato ang klaro og tinaw kay sa nabasa ni Brother Neri nga ang kabubuton dahil sa Ginoo igsuon kini di ay kasubuan. Mao din ang kasubuan sa Ginoo. Mao na ni requirement sa Ginoo nga kinahanglan nato tumanon aron nga makasulota sa gingharian sa langit.